Karadyo, ani na sad ang atong bagong drama gikan sa RMN Drama nga makalingaw, makahilak, makainlove o makalagot. Maong ayaw ninyo sipyata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw, mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kay daghan pa tang umaabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Balagtigi. Doon na natay katabang dinhi. Aron di na ta maglisod sa pagluto sa bisan unsay gusto natong kanon. Gahapon ko lang na siya gi-hired. Stay out lang na siya. Dayan, Ngano, sweetheart? Tabangi ko nga mahinumdum ko sa kaniadto. Sultihi pa ko sa itong kagahapon. Sultihi ko kung kano sa tagikasal. Sultihi ko sa ngahan sa kumaginikanan. Ang adlaw kong natawan. Usay akong kinaiya. Jeff, Hain ang imong wedding ring. Nganong ako lang ang gasulubog wedding ring. Asawa ko ikaw, di ba? Ha? Oh, asawa ko nimo, Jeff. Bana ko ikaw. Nanhain ang imong wedding ring. Nawa. Nawa. Nganong nawa man? Nganong wa man imong amping? Sing-sing ka to sa tong kasal, di ba? Jeff, diay panahon niya akong gihubo. Og sa dihang ninumdum ko, wa na nako makit eh. Importante ba gud diay na? Wedding ring lang na. Butang. Ang importante, nga ni atang duha, nagkasinabtanay, wa ta magkabuwag. Nalibot pa sa gusto ko pagkatawa. Tungod kay na disgrasya ka, naapil ka kahog sa atong pambot, og naparok ang imong oo. Gaduda ka, nga di ako ang imong asawa? Pragkahati ka. Naglibog ko. Labad ang ako mo. Og layo ang akong pagbati nimo, Dayan. Paita, idi uy. May ubos pa lang sabta. Sama ra sa nagsulti ka nako nga di ko nimo asawa ug wa ko'y katungod nimo. Jeff, naguol ko nga naingon ka ini tungod kay wa ka na makailan ako. Gani galikay ka na nako. Kani adto mahal kaayo ko nimo. Apan karon, Oh. samot na tingali nga maguol ko. Nga wa ka mahibalik nako. Ug adto ka na sa laing mga kamot managsa. Ug labaw sa tanan. Ikaguol kong maayo ko nahanog sa hingpit nako. Asawa ko nimo. Asawa nga ang pagkamana. Asawa nga nahigugma og nagmahal nimo, Jeff. Gidawat ko ang tanan nga nawa ko sa imong panumduman. Ang importante, nga niya ka nako. Mahal ko kaayo ikaw, Jeff. Dayan. Dayan. Pero sige lang. Sukan pa kani adto og angtod karon. Gisabot ti ka. Kun maunay imo pagpati na ko karon. Okay ra. Hindi ko ikaw dali-dalion. Paabuton kong may gugma ka kanako pagbalik. Andam ko sa pagpaabot, Jeff. Minsan imo kong gisalikoy karon. Wa ko ikaw isalikway, Dayan. Pasaylo ako na pasakitan ko ang iyong pagbati. Apan gusto lang po kong maniguro kung unsay ako pagkatao. Dayan, nalimot ko sa kong pagkaako. Mao please lang, tabangi ko. Tabangi ko makahinumdum sa kong kagahapon uban nimo. Jeff, Wa ko ikaw isalikway sa hingpit nga ikaw mao ang akong asawa. Apan mo'y gusto kong mahinumduman. Gusto kong mahinumduman kung unsa may atong kagahapon. Gusto kong mahinumduman ang atong pagminalay. Di man tingali lisod kung imo lang konsultihan si natabo nato kaniadto. Ug imo kong ipailaila sa mga tawo nga nakailan ako ug gikaila ko usab kaniadto ug karon. Dayan, tabangi ko. Tabangi ko, Dayan. Dayan, tabangi ko. Kanindot sa akong gipati nga iya kong gilakos. Ingon sa gipati ko nga higpit kong tao uban ni James. Ni akaday dinhi sa atong kwarto, anak. Gahinugtong ka lang gihapon. Dong, wa pa ko masayod kung unsaon ko pagdawat sa nahitabo sa imong amahan. Wa pa, Francil. Wa pa. Oy, si Day Laura migang ko sa iyang anak. Kaluoy taon sa bata, oy, nga wa Oy, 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 oy. Nagkung ka din wasay. Ay, ay, ako blay Wasay wasay. ka diha. Ako blay wasay. Wasay blay ko. Unsa, oh, Irang, unsa man, nanlili ka? Ay, Ha? tanawa ang inahanog anak, oh. Ah, asa? Murag way mga kahayag ang ilang mga dagway. Oy, oy, hala. Oy, halagi gakos og hugot ni Inday Laura niyang anak. Wa tinuoy kahayag ang dagway, oh. Ay, oh, naghilak, naghilak. Maugali. Uy, si Dong Francil Sabdown. Gato sa luha. Naunsam ka ng bata sa? Ha? Wasay? Ay, ako blay wasay. Ay, ako blay wasay. Ah, uy, ang dili ba kaingon nato? Maghihapon ang hinungdan sa iyang way tingog, no? Butang. O kaha, nasiya ka siya iyang gidangatan. Wa ka na siya makakita sa hitabo siyang amahan, ha? Wasay? Way! Ay, Wasay ba ako blay wasay. Paon man ti karon nakalimot na kay mo kong asawa. O, ikaw, eh, tirang, o, Ay tirang. ambot lang Ah. sab ka oy. Kay bisan og gipaayo pa to natog yaw-yaw ang nilatin nga gihatag atong Madam Elastica. Di pa ayaw. Og ato pang gipalinaan. Ah. Ang bata Ah, ah. man mauli eh. Nahibaw ka ba, anak, nga gibiyaan na ta sa imong amahan? Patay na si daddy mo, James. Wa ko magtuo nga moambot ang adlaw nga maingon ta ni ini. Kalit lang gikuha si daddy mo kanako. Kanato. Og ang sakit lang kaayo. Kay dili pagbuot sa Ginoo ang iyang kamatayon. Ikaw na lang ang miakan ako, Francil. Ikaw na lang. Pinangga og mahal ko kaayo ikaw, anak. Ug dili ko gustong lakip ka mawa na ako. Maong tingog na. Tingog na. Oh, anak. Francil. Ala, day. Day, milog mo ang mga luha sa imong anak ko. Naminaw siya sa imong gisulti, day. Nilag sa kuway tingog-tingog. Francil. Gisakitan sab ka ang bata, day. Anak, tingog na. Musamot kami miserable nga akong kinabuhi kung lakip ang mag-iningon ni anak. Tingog na. Tingog na! Tingog na! Dong, dong ayaw na paghilak. Oy, husto na, husto na. Sagtihi to si mami ni mo, naguol pa man to. Ah, dinhi ka lang una ha, kay adtuon ko ang imong inahan. Wasay! Wasay, ari na ari, ari na ni bata, be! Kay adtuon ko si Inday Laura. Ay, wa man gyud siya matingog, day, oy. Nagsige lang noon og aga sa iyang mga luha. Noon sa magyud kahaling bata sa. Nawa na nako ang akong bana ng tirang. Og ang akong anak. Naingon pa ni ana. Sakit na nga akong dughan. Mas may pag ako na lang ang namatay. Day, Oo. Mas may pag ako na lang ang nawa. Nahibaw ko sa akong kagalingon nga huyang ko. Maglisod ko sa magdawat nining tanan. Mayugtam ko lang ang tanan ng ug sa akong damgo. Gusto ko mahigmata. Gusto ko mahigmata. Ay, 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 Day, gisakpa bagod na nimo imong kaugalingon. Ay, ay, Day, Huwag yun ko gadamgo nang. Day Laura, ayaw ana, oy, masakitan ka lang. Wa ka gadam ko, Day. Ay, Ginoo ko. man kang hagad sa buwan, ani ako, gapaabot ang edad ni Jesus ang buwan sa imong agtang. Bulinaw kang dako! Nagtuksa kong bato ang bangkaw nga imong gina. Sakit ay! Isakitan ka sa akong pagdukol! Gahi man ang ori mo! Sakit kayo kang manulti ari nga kwalos. Ganong kingalan man ko ni mo bulinaw. Wagi na ina na! Ha? Ha? Sabi, binagingan na lang unta ko ni mo tulingan o ka tabugok. Ha? Hinong! Doon ako'y giobserbahan. Ang unsa man. Ang buwan. Giihap ko ang matagutlo na masahop siya. Aron makahimo ko sa gusto kong buhaton. Ang sa ato pa, napabot ang muabot ang himatayon. Patay ang buwan. Gisultihan naman dahil ko nimo ang na. Ang lagi! Nainumdum na ko sa imong gustong may tabo. Sakto ka! Nga sa man. Sa man? Nga nung di ay haring akwalos. Amaw ka! Saya mo. Kisaya mo. Ha? Ayaw mo palaguta, Tiking! Lagay, lagay. Ah, ako na lay amaw. Gi amaw ko. Amaw. Amaw. Tawa mo. Basta! Na, kinsa maroy amaw. Ikaw! Oh, ay kam. Wa na ang akong karibang sa gugma. Tawa. Ay, may gugma na siya kanako. Kadawa, kadawa. Ug sayon ko na lang siyang mada sa atong kalibutan. Kinsa maroy amaw. Ikaw! Oh, amaw ko. Amaw. Gugma. Naibaon na ko ana og kinsa na. Unya, gwapo man ang mga tao sa mama. Mahigugma ka siya nimo? Ha? Ha? Dili ka noon maadlok siya imong daguway? Ha? Saman, Tarantado ka! niya saman. Buong kong yan akong dagway. Sama! So sa kaambungan tao nga anaa sa mama! Uy, ambungan! Gwapo! Oo, ako sa baring akwalos, imo po kong taong nga gwapo, gwapo pa nimo. Katawa, kinsa mari amaw. Kadagan na ko kakitag mga taong taga-mama. Lahi man sila hitsura na to. Dili man sila imbison. Dili sab sila batuon og oo. Dili sab sila ikugan parehas na to. Gimingaw ko sa akong bana. Gimingaw ko sa imong pagpangka ug pagmahal. Bana ko ni Laura. Asawa ko ikaw. Dili ko gusto mabuag ang atong pamilya. Mao kanay permi niyang isulti na ako. I love you, Laura. Ay, Ginoo, pagkadali ra sa panahon. Nahanaw ka na ako si James. Emosyonal ka, Laura. Ug dili ko gusto makita ang muhila ka. Sakitan ko kung makita ko ikaw muhila ka. Pero di ko kapungan ang akong mga luha. Labi na karon nga nahanaw ka na kanako sa hingpit. Dili, James. Wala ko mahibaw kung unsaon ko pagpadagan ang akong kinabuhi nga wa ka sa akong kiliran. Unsaon ko naman. Nalingaw ba mo? O naglagot o gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!